dili na mo subay sa iyang agiyanan. Mga kaigsonan og mga mahal lamong tigpaminaw nining tungura karon. Ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magadapit kaninyo mga panginaot na kamong tanan karon na kamo sa kabasko galagsik sa inyong mga panglawas nga mo'y magamit natong punan sa mga pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod sa kaluwasan. Nagitulo ni Master Ikanamo, sumala lamang sa pagmamatod sa nakasulat sa Biblia. Kung may mga basahon man nga referensya gamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. Og nining tungod karon among mainitong pagpangamusta no sa tanan nga makaigsonan sa nagakalain-lain karong mga dapit. Labi na sa mga chapter president, kumusta ka ninyo? O sa inyong mga ginsakupan. Diin nagsunod niining programaha diin sa inyong radio station nga gipangangko no. Kumusta ka ninyo? O ingon man usab diri sa PBCM compound sa tanang mga kaigsonan ana sa hugot nga pagsuportar gyapon sa atong programa. Kumusta nga nagbarog sa gitugon lang gyud ni Master nga kini ang PBCM mao ipabarugan. O sa mga kaigsonan usab sa dapit dere sa Manolo Portes Bukidnon no. Kumusta kaninyo nga adunay programa nga ang nagdala usab niya na ang presidente sa Dental Eutikio Along Madrihanon sa ilang pagpagayon diri sa Manolo Portes Bukidnon ug sa Entero Bukidnon. Kumusta sa tanang makaigsonan usab diri sa dapit sa Claveria Misamis Oriental. O sa atong igsoon sa pagtuo diri dapit sa Taguluan Misamis Oriental sa chapter president ang Bernardino Arias. Kumusta ka ninyo? O sa tanan diri sa parte sa Taguluan sa Natumulan, kumusta kini sa mga igsonan sa mga Prekiti family no? O labi na usab kang brother Siri Idkila. Brother, kumusta ka nimo? O karon dili na to pagkalimtan usab ang atong obligasyon. Mapadayon mong gid ni samtang dili pa maman ang atong PBCM Palace Reconstruction. O karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. O kumusta usab mga kaigalaan ug mga kaigsunan ug mga mahal nga tigpaminaw? Kini ang inyong alagad, Evangelista Brother Eric Camus, mao'y usa nga makauban karon sa paghatod sa mga kamatuoran nga naha kaninyo. Niining programa sa PBCM, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Og niining higayon na aron sa pagpadayon, magpaila pa ang kauban pang Evangelista o Ministro. Kamusta mga kahigalaan ng mga kaigsunan? Kini karon ang inyong igsuon Brother John Kenneth L. Mangalos, magkauban karon aron sa pagtuon sa kamatuoran sa mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O ako mo ihatag sa magpaila pa nga ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ng mga kaigsuonan? Kini inyong igsuon Ebanghelista Brother Dave Srisaba, makauban na usab ninyo karon ang atong programa sa PBCM nga naguluhan mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Katambayayon kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Og ato pod ipahibalo sa atong mga kaigsuonan ug atong mga kahigalaan nga dili usa nato karon makauban si Brad Rooney tungod kay anaa siya karon sa Manila. Busa kita lang usa karon makauban kaninyo nining atong programa pinamuluhan. Basin po Brad Deber og manawag siya panalita no. So ato ra pong i-mention Rev nga base no makahigayon og makahimamat kanato si Brad Rooney nining takna live sa Manila. But for the meantime, Rev, kita lang usa karon. O ato lang yung i-generalize sa tanan nato nga mga kaigsuonan nga nagpaminaw sa karadyuhan diin kita na nagsibya. Kumusta kaninyong tanan mga kaigsuonan? O dinhi sa social media, sa YouTube ug sa Facebook, diin na naglantaw ang atong mga kaigsuonan. Kumusta usab kaninyo? O bisan pa ganin sa atong mga kaigsuonang mga OFWs, diin na naglantaw dinhi sa YouTube. Kumusta usab kaninyo mga kaigsuonan? Hinaut nga naga mo sa mayong panglawas ug maayo nga kahimtang. O gingon niini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog na ining 39 na ka mga radio stations. Mabating atong programa Visayas ug Mindanao. Aduna kitay matag adlawng Sabado ug matag adlawng Domingo sa inyong pagpatalinghog. O alang sa atong mga kaigsuonang mga PBCM, dili usab nato paghikalimtan nga aduna kitay tulo ka hugna matag tuig nga gitawag nato kini og
PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebrations. Ang March 10, ang August 19 ug ang December 29. Busa atong giawhag atong mga kigsuonan sa pagtambong niining mga higayuna. Og atong i-mention ang mga pipila ka mga radio stations nato. Unang-una dinhi sa Cagayan de Oro, mabati ang atong programa sa RPN DXKO Cagayan de Oro. Matag adlaw kitang Domingo, alas 12 sa udto ngadto sa alauna sa hapon. Sa matag adlaw kitang Domingo, mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Aduna kitay replay niini sa matag adlaw Martes ug Huwebes sa alauna 30 ngadto sa alas 2:30 sa kahaponon. Live kita sa Facebook, makita usab kita sa YouTube o makita usab kita sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Dinhi naman sa Villanueva, Misamis Oriental, ang atong programa mabati sa matag adlaw Sabado. Duha ka hugna kita mga kaigsuonan. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 sa kahaponon. Ikaduhang hugna alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 sa kagabihon. Live gihapon kita sa Facebook niini mga kahigalanong mga kaigsuonan. Diin ang nag-sponsor niini usa sa inyong sponsor kaninyo igsuon Evangelista Brother Dave Srisaba og ang sponsor usab ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin nagapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Dinhi naman sa Hingog City, nga atong programa mabati sa Real Beat Radio 104.9 matag adlaw kitang Domingo, mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Ang atong programa magsugod sa alas 6 ngadto sa alas 7 sa buntag. Diin ang sponsors niini, unang-una ang atong Executive Vice President ug at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, og ang chapter president si Sister Avelina Kisimundo, og ang atong magwawali nga kauban Brother Mario Warlito Chavet, og ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Ato pong pangumustahon ang ato ang PBCM program listener diri sa Puro 4 Danau, Hasaan, Misamis Oriental, si Juanito Bacala, og ato pong pangumustahon ang ato ang chapter president diri sa Osamis City Branch, si Sister Perla Manching, ug sa iyahang Vice President si Sister Maria E. Siso, ug ato pong pangumustahon ang ato ang PBCM Legal Counsel si Attorney Ramil J. Carion, ug alang sa gusto mo mangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882, ug ato pong i-display ang atong official nga mga bag-ong basahon sa BBCM. Kining mga basahon na approve kini ni Reverend, o grab na mog copy ani. Kung nagalantaw kamo sa atong live, makita ninyo ang ato ang official nga mga basahon, o aron paghiskot sa tema ibalik ko kamo kay Reverend. Ini karong tungura Brad Kenneth, Brad Deber, Brad Eric sa atong pagtuon karon ang atong pagisgutan kini ang pagtubag no sa pangutana ni Nobyembre 4 part 2 series ni sa number 1 o higalang Nobyembre 4 mamangin ni napilian po nimo nga gialas nga ngalan no sa bulan huwag na lang mahimong ma-Disyembre niya may pizza man lugar Nobyembre 4 respetuhan gyapon namo ang imuha nga pagtago sa ngalan, pero ang importante ang imong pangutana amo gyud nga hatagan sa pagtagad. O samtang dili pa nato buhaton ang pagtubag Brad Deber ato sang pangumustahon ang mga nagpaabot gyapon Brad Deber para to remind them nga ato yung asikasuhon o ato yung tubagon pagkatapos sa pagtubag nato sa nakapangutana kay naka-line up naman ang inyong mga ngalan. Niari batong i-mention ang mga pangalan sa mga nagapangutana o kumusta pod usab di ay kaninyo mga kahigalaan o mga kaigsuonan. Unang-una din ni Reb, mao kini atong gihatagan sa pagtubag si Nobyembre 4 dinhi kini siya Reb sa Mambaling, Cebu City. Dayon ang ikaduha si Lance Uraiz, ang ikatulo Sweet Car, ang ikaupat Higalang Boy Ortega, ug ang ikalima Constancio Tansyong Novo. O balik ta sa atong gisgutan nga tema no mao ni siya ang pagtubag sa pangutana ni Nobyembre 4 part 2 series sa number 1. Pero ato sang i-display ang mga
baruganan o sitas nato nga gitulo ni Master isip standard Brad Dever nga kung adunay atong mapagpamatuod o adunay atong mapagtubag kung unsa mang mga nakasulat sa Biblia, mao gina dili na pwede nga atong dugangan o dili pod pwede nga atong pagakulangan Brad Dever. Tinuod yun ka na Reb, diin kumuhatag kita sa pagtubag, dili kita magdugang ug magkulang, kundi base lamang yun sa mga nakasulat sa Biblia. Ug maupod kini ang gitudlo sa atong magtutulo Reb na si Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Ni Reb atong pagapribahan, atong pagabasahon mo kini ang mga kapitulo ug bersikulo alang sa mga viewers na to no okay raman, but for the sake sa atong mga listeners mao kini ang mga kapitulo ug bersikulo Reb. Unang-una dinhi ang Deuteronomio Kapitulo 12, versikulo 32. Ikaduha, ang Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 2. Ang ikatulo, ang Proverbio Kapitulo 30, versikulo 5 ngadto sa versikulo 6. Ang ikaupat, ang Jeremias Kapitulo 26, versikulo 2. O ang ikalima, Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 18 ngadto sa versikulo 19. O ato lang pagabasahon Reb, ang usa sa atong nasitar na nga mga sitas kining sa Proverbio Kapitulo 30 versikulo 5 ngadto sa 6. Ingon niining nakapahayag versikulo 5. Ang tagsa-tagsa kapulong sa Dios inulay, siya mao ang usa ka kalasag kanila nga modangop diha kaniya. Dili ka magdugang sa iyang mga pulong. Busag dili gudi ang pagdugang sa mga pulong. Ngano man tingali unya pagabadlungon kaniya ug ikaw hikaplagan nga usa ka bakakon. Busa matinaw, mga malamong tigpaminaw, alang kanimo higalang Nobyembre 4, Brad Kenneth o Brad Dever, Brad Eric, nga sa gitulo ni Master, dili gyud di kita magdugang sa mga nakasulat sa Biblia o magkulang kay makaplagar kita nga bakakon unya badlungon ta tungod sa sistema muna nga kung ato manggibuhat lugar walay mo badlong na to pero depende na sa nagapamati kung tuuhan ba pero atong gipasalig nga sa mga nakarecord nga sibo sa ilang pangutana mao ang atong papasibuan o samtang dili pa nato ipadeno ato sang pamation ang usa ka awit nga kining awit ta higala mao kini pasiun na sa awit nga doon nagyoy tulo ka dagkong panahon sa pagpangalagan nga ato kining gikumpos ang uluhan nini tulo ka hugna sa panahon. Sa unang hugna kaluwasan sa tao, bundok lang sa Israel. Usa lamang ka pundok ang gitukod ni Jehova, ug ang iyang mga bala ang propeta. Siya lamang ang gitudlo ug pagmantala sa wali nila. Apan miabot ang utlanan sa dapit niya ug miingon siya. Mao kini ang akong pinalanggang anak, pataling hugi siya. Ang iyang anak mao si Ginoong Jesucristo, siya nagtukod usa ka pundok, ang iglesia ni Cristo. Usa ka pundok para sa kaluwasan sa tao, ug siya si Cristo gimantala sa iyang mga apostolo ministro, aron nilang dawaton ng iyang pagtulunan nga gitudlo sa mga tao. Ug miabot na sa pangutlanan sa panahon, ang atong Ginoong
pagpatik sa Espiritu Santo nga niini dili ka magbasol ug magmahay busa ang tugon ni Master siya miingon ayaw gubaa ang mundo nga PBCM diha ka mo magapabili basin magbasol ka mo unya sa iyang pagbalik ni Master sa adlaw ug pagpanudya ug niabot na sa mangutlanan sa panahon ang atong Ginoong Jesucristo nagpadala og laing panlalaman ug mauna kini adtong mga panahon ang manlalaban nga mao ang Espiritu Santo ang katumanan si Divine Master Tomas D. Eugenio iyang gituon sa kapundok nga PBCM kini mao ang pasagutan alang sa ilang kaluwasan ug mga kini ang tugma sa panahon kini mao ang pasakupan alang sa ilang kaluwasan. Atong nabati no ang usa ka maanindot nga awit nga naghisgot sa tulo ka hugna sa panahon. Una sa panahon kang Yoba, ikaduhang panahon sa kang Kristo ug ang ikatulong panahon sa Espiritu Santo sa dapit kang Master. O karon higalang Nobyembre 4 ari kita sa imong pangutana nga maidisiplina to. Ni Areb. Okay no? Ato sang Dewaton Brad Deber ang tawag lugar ni Brad Ronnie. Oo, Brad Ron. Kumusta? Kaninyong tanan mga kaigsunan, kumusta kanimo Reverend Sarley? Okay, Yung kumusta inyong, po? Executive Vice President sa PBC, at the same time Chief Minister, kumusta usab sa mga kauban nga mga ebanghilista? Brad Ronnie, nag-aangyo kanunay sa mga kaigsunan sa pagsunod o pagpaminaw sa programa sa PBCM nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kumusta kaninyo diha tanan Reverend sa studio o Pastor kanunay nga lamdag kanato sa atong gulaton sa isip mga magwali ubos itong pagdumala Reverend. Kumusta man diha Brad Ron? Okay ra Nato, diri nato. sa Metro Manila Reverend. So pasalamat ko nga nakasulod ta via Zoom o nagalantaw kita sa atong programa sa RPN DXQO Radyo Ronda via Facebook Live. Busa akong gipangumusta usab ang atong tanan nga mga nagasunod sa atong programa, atong mga kaigsunan ug sa atong mga listener. Okay no, salamat Brad Ron. Salamat, Brad Ron. Okay, Red. Okay. Okay, Red. Salamat po usab. O arita sa atong mga pag-display sa nangutana kanato Brad Deber atong basa na iyang pangutana ni higalang Nobyembre 4 diri sa Mambaling, Cebu City no. Okay, Reb, atong i-display mao kini ang iyang comments dinhi kanato, Reb. Dinhi man kini siya nag-comment sa atong walis sa RPN o ato kini siyang gipadako, Reb, gipa-enlarge para mas maklaro pa gyud nato. Unang pangutana dinhi ni higalang Nobyembre 4, unang-una dinhi, Reb, matud pa niya dinhi. Mga sir, unsay original name sa atong mangluluwas? Mo kining una niyang pangutana. Ikaduha, unsay pasabot sa hallelujah? Sa atong natubag kini higala nga Nobyembre 4 no. Among gipakita ang pagdawat sa bisan unsa nga mga eskolar sa Biblia kay ang ngalan lagi sa manluluwas nga nagpanig una kini mao si Yahweh. Unya kon sunad kini ang gitawag og YHWH. Og sa previous nato amo lang i-review
aron masabtan sa mga uban nga nagsunod nining programaha sa imong pangutana atong i-review ang mga nangagi nga pagtubag. Unya din atong i-continue niya atong pamation. Og matod pa sa pangutana nimo kaganina nga atong na-display nga matod pa nimo sa unang pangutana, mga sir, unsay original name sa atong mangluluwas o manluluwas? Ang original name diha ni ana higalang Nobyembre 4 no. Gitawag kana og tetragrammaton, upat lamang ka litra. YHWH. Apan nahimo usab kana nga dunay GHWH kay gipang alisdan ang ginatawag og Y nahimong G HWH. Do na po'y gitawag og YHBH. Busa ang mga scholar sa Biblia, tungod kay ang pulong tetragrammaton, tetra means 4, ang grammaton letters. Ang original niya na, wala gyud na mahibaw og unsa gyud ang ngalan, kay girespetuhan kana sa mga ginikanan nga mga Israelites. Busa, doon nalay ilang isubstitute niya na. Busa ang mga scholar sa Biblia, naghuna-huna sila. Dito sila nikutlo sa pulo nga adunay, may litra niya na nga A og O og A lugar. Mao nga sa gipakita natong illustration sa YHWH sigala. Mao na nga sa vowel kay kada consonant man ng YHWH. Sa 26 letters, no? Ikan sa A, sa last ang litra nga G as in zebra, ang gitawag og vowel diha ang A, I, E, O, O. Ang mabilin diha mao ng consonant, mao ng YHWH. Unsay gihimo nila, ilang yun nahuna nga tingali ang ibutang diha sa matag litra nga YHWH. Makita natong illustration. A siguro og I nas ilang panglantaw. Mo na nga nigawas ang pulong nga Yahweh. Ang uban ilang gihuna-huna higala. Tanawa ang ilustrasyon nato. Nga basin og ang pagbasa niya na may I og ang O og ang I. Busa ilang gibutang nga mabasa din diya sa YHWH Yehuwa. Unya ang uban gihuna-huna nila kay matag scholar god magpabilibay man matag usa. Total wa bitaw na ibalo unsaon day na paglitok. Ang ilang gihuna-huna puros na busa makita dayon nga ang ngalan lugar kay bali sa gipangutanan nimo unsa gingalan sa manluwas. Mo nang ang uban gitawag nila og Yawa. Sama ato ni engineer Maniha sa una nga nagpasunog dire sa Cebu City kay imaduan kuno siya ni Yawa. Mo iyang gidala ang pangalan, nasunog siya. So, kung himuon man nga Yahweh, Yehuwa o Yawa, walay makasiguro asa niya na. Pero tungod kay gi-change nila ang Y ngadto sa J, makita nato nga nahimo daw yung GHWH. Kung atong i-maintain ang katong consonant nga or vowel, magisalot sa consonant. GHWH nga atong gibutangan og vowel nga A og ang E, mo nang mogawas lugar nga Jawi. Og katong gitawag og Yehuwa na I diha, na O og na E, mo nang nigawas ron nga Jehuwa. Og instead nga Yawa, nahimong Jawa. Ha? Murag pinulanon ba nga ibis mo yung sila Yawa, Jawa. Pero ang pronounce Jawa. Karon sa gibalhin pod ang W og V kay ang pronounce good sa kanani akong tan-aw nimo ang dagko nga mga dictionary. Kanang W sa original ana yuna nga giabay. Pero sa nahuna-huna nila kay ang U ug ang B usar ra ba na. Gani kung wadto ka sa Negros do na dito'y gitawag og
makita nimo ang ilang karaan nga building pananglitan ignon nga Negros Municipal Building. Ang gigamit diha nga instead nga U diha sa municipal, ang gigamit litra nga B. Meaning nga ang U ug ang B usara. Mo nang gihuna-huna pod kay kini laging maalam atong i-change nga instead nga W himuong V. Mo na nga YHWH. Mo na nga ang YHWH kung ma-maintain mo nang Yahweh. Unya kigialisdan man ang W ug B. Mo nang makita nato sa illustration nga Jabe. Oh. Yeah. Unya dayon ang katong hihuba o hihuwa mo nang makita na nato dayon nga Yehuba kung YHBH man. Unya dayon na po dayon nga makita nato nga Yahweh. Na kung dito na sa itawag na og GHBH po, na pa may GHBH sana. Ang GHBH mo nang Jabe, Jaba o Jehuba mo din or Hihuba mo na diha ang makita nato. Pero ang referensya niya na para ipakita nato hain ang referensya nga pagsiguro nga tanan nga mga nakita o gipangbasa nato nga mga diksyonaryo sa mga scholar sa Biblia dili gyud makasiguro hain niya na gyud nga ngalan. Naingon tag nan sugal bitag surtris, ibali-bali na lang nato siguro ang numero. Na may itong surtris kay paggawas gyud mudaog man ya kinsa may musugilo nini. Ha? Mo na nga pagpriba brother hain ang atong usa sa mga referensya nga dili gyud na ilhan o na siguro ang ngalan kanang mag-ingon nga Assembly of Yahweh. Oy, inyo ra nang hunahuna na pero dili na masiguro. Pero para kanamo unsa mang nakasulat sa mga Bible scholar nga moingalan diha sa pagpahayag gitugutan kana sa mga ministro sa PBCM kay dili kami mulalis niya na. Ang problema ron kanang alana kung magpadayon ba niya na. Oh. Maolang na. Nakaron hain ang priba brother nga dili gyud masiguro nga maghinambog ang kadausa ang amo mo'y tinuod. No, ni Arib, atong pag-aprobahan nga dili gud masiguro kung sa ang pag-pronounce o ang pagbasa matud pa din sa kini nga atong referensya na po rin atong pagbasahon the Dictionary of the Bible and Religion dinhi nato pagbasahon sa pages 1130 o 1131. Mo kini atong mabasa din matud pa din The personal name of the Israelite national deity usually translated the Lord in modern versions. So kining Yahweh gitranslate og the Lord. Matud pa din sunod sa atong mabasa, both the exact pronunciation and meaning of the name are uncertain. So dili piho. O nakita nato nga ang tanan nga gipakita lugar bisan pa gibutang diha ang Yahweh o unsa. Kay gihatag naman nato ang ilustrasyon. Tinuod. Uncertain, walay kasiguruhan kana higala. Pero para dili ta maglibog kay nang hinambugay man kada usang relihiyon nga Assembly of Yaba, Yaba daw tinuod, Yawa o Yahweh. Sa tinuod nga pagkasulti, adunay unang hugna gyud sa katawhan sa Dios nga kung atong basihan niining panahon na karon kining mga nanggawa Seventh-day Adventist other than that pre-Methodist Church or Methodist o kung sa pa lugar nga ngalan sa pagtuluna sa panahon kang Hiuba ang ngalan sa iyang katawhan Israel rin yun na unya mo gipasugilon kinahanglan gyud nga magpasakop ka sa Israel o karong panahon na naa pa na ang katawhan sa Dios gihugna-hugna lang. Ug ang priba nga ang Israel mo'y gipasugilon, mo'y gihatagan sa pagpahibalo sa katawan aron mapasakop diha sa pagkakatawhan sa Dios. Ay ang priba brother. Ni Arib, atong pagkaproibahan, diin ang katawhan lamang sa Dios nga mao ang Israel mo'y gihatagan sa pagpahibalo. Dinhi nato pagabasahon sa Zacarias
Kapitulo 8, versikulo 13 niya ikama na to sa versikulo 16. Ingon ini ang nakapahayag, matod pa dinhi, ug mahatabo nga ingon nga nahimo kamong tinunglo sa mga nasod, ubalay sa Huda, ug balay sa Israel. Sa mao nga pagkaagi, pagaluwason ko kamo, ug kamo mahimong panalangin. Ayaw kamo pangahadlok, hinunua palig-una ang inyong mga kamot. Sa bersikulo 16, matod pa dinhi, kining mga butanga mao ang inyong pagabuhaton. Unsa? Matod pa dinhi, sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matuod sa iyang isig kataw, magpakanaog sa paghukom sa kamatuoran, ug pakigdait sulod sa inyong mga ganghaan. Nakita nato nga ang Israel mo'y gihatagag katungod sa pagsugilon, sa pagpakanaog sa paghukom sa kamatuoran, aron masayod ang magkatawhan sa unang hugna sa panahon sa atong Ginoong Jehova, dili sa panahon sa Espiritu Santo, dili sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Kay kung gusto tag makapanunod sa kaluwasan o kasiguruhan sa mga pagsimba o sa mga balaod kasuguan o pagkainana, magpasakop ka sa Israel, kay sila lamang ang gihatagan og katungod sa Dios nga mosimba kaniya. Ay nang puriban niya na sumala sa Biblia Brad Kenneth. Atong pagabasahon Reb diri sa Roma kapitulo 9 bersikulo 4 ang giingon, sila mga Israelinhon og nailaha ang pagkainanak, ang kadugganan, ang mga pagigsaad, ang pagkahinatag sa kasuguan, ang pagsimba og ang mga saad. O nakita nato nga higalang Nobyembre 4 nga sila daw nga mga Israelinhon na ilaha ang pagkainanak, ang kadungganan, ang mga pakigsaad, ang pagkahinatag sa kasuguan, ug ang pagsimba ug ang mga saad. Musa sila gihatagan sa katungod sa pagsimba. Musa aron makasimba sa tinuod nga mga pag-alagad ang mga katawhan. Ang Israel mo'y gipasugilon, kay pa may iyang katawhan. Unya, diha sa Israel, ang ilang pagsugilon, ipasugilon ang matod. Kinsa ang matod nga ilang gisugilon, nga mao'y ilang Dios sa ilang panahon? Ang Espiritu Santo ba, Brad Eric? O ang ato bang Ginoong Hesukristo? Ang ngalan nagigana nga Jehova Reverend sa ilang kapanahonan. Dinhi atong pagabasahon sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 ngadto sa 4. Ingon ini ang nakapahayag, kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova, pakadakoon ninyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon og walay kasalanan, siya matarong og matulid. Busa nakita nato higalang Nobyembre 4 no nga sa gibasa diha nakita nato nga ang gimantala mao lamang si Jehova ang gitawag og bato. Ang titulo niya dili ang atong Ginoong Kristo, dili ang Espiritu Santo. Nganong gimantala ang tumong para iusahon diya sa Israel nga maghiusa ang makatawan kung gustong mangita og kaluwasan. Hayan ang puriba, Brad Kenneth, sumala sa Biblia. Atong pagabasahon Reb diri sa Deuteronomio kapitulo 13 bersikulo 4 ang gingon, magalakaw kamo sunod kang Jehova nga inyong Dios, og kaniya mga hadlok kamo, og magabantay sa iyang mga sugo, og magasugot sa iyang tingog, og kamo magaalagad kaniya, og managhiusa ngadto kaniya. Oo. Ang tumong anong giwali si Jehova sa katawhang Israel nga sila lamang ang may katungod sa pagsimba, ang pagkainanak o anaakan nila ang kasuguan. Tungod kay ang pagwali nila sa kang Jehova sa tuig tumong para mahiusa ang tao, og nakasulat ka na sa Deuteronomio 13:4, og ang nagsulat nining 5 ka libro gikan sa Henesis, Exodo, Levitico, Numeros ug Deuteronomio, si Moises gitawag kinig Pentateuch sa Griego. Kini kung sa Hebrew gitawag kini og Torah, kining 5 ka basahon ni Moises. Busa dili lamang si
propeta Moises ang nagpasabot nga ang kayusan diya kang Hiuba dili sa Espiritu Santo, dili usab sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan pa si propeta David nga hari sa Israel ay nang priba sumala sa Biblia, brother. Niya Reverend, akong pagabasahon dinhi sa Salmo kapitulo 34 bersikulo 1 ngadto sa 3, ingon ini ang nakapahayag: Pagadaygon ko si Hiuba sa tanang mga panahon, ang pagdayeg kaniya magakanunay sa akong baba, ang akong kalag magapangandak tungod kang Hiuba, managpatalinghog niini ang mga maaghop, og managkalipay sila, og padakuon ninyo si Hiuba uban kanako, og usahan ta ang pagbayaw sa iyang ngalan. Nakita nato nga sa bersikulo 3, o padakuon ninyo si Hiuba, dili ang atong Ginoong Hesukristo, dili po ang Espiritu Santo, uban kanako, og usanta ang pagbayaw. May tagiapas ang ilang ngalan, kay musulod na niya ang para sa atong Ginoong Hesukristo o sa Espiritu Santo. Usanta pagbayaw sa iyang singular ngalan. Unya sa bersikulo 1, makita nato, ingon ni Haring David, pagadaygon ko si Hiuba sa tanang mga panahon, ang pagdaig kaniya magakanunay sa akong baba. Kanunay siyang baba ang pagdaig dili sa Espiritu Santo, dili sa atong Ginoong Hesukristo. Kana ang priba nga napapagawas na to ang unang hugna nga panahon. Bisag alisdan panangalan Yawa, Yehuwa o Yahweh. Basta kay niining hugna walay Yahweh o Yehuwa o Hiuba nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Kay wala pa mugawas ang tagna sa pagpangalagad sa mga tao para sa atong Ginoong Hesukristo. Nakaron, kung hisgutan kay si Hiuba man ang ilang giwali para diha magyosa, unsa man si Hiuba sa ilang pagwali, mao bay ilang kaluwasan o may giila pa ba silang lain nga manluluwas sa ilang panahon, brother? Walay lain sila nga giila nga manluluwas rib sa katawhan nga Israel, kundili si Ginoong Hiuba lang yun ang ilahang manluluwas. Dili ang Espiritu Santo, dili pod si Ginoong Hesukristo, kay wala pa man moabot ang ilang kapanahonan rib ni atong pagapruibahan dinhi sa Isaias kapitulo 45 bersikulo 21 ngadto sa 22. Ingon niini ang nakapahayag, matud pa dinhi, ipahayag ninyo og ipagula kini. Oo, pasabot-sabuta sila pagtingob. Kinsay nakapakita niini gikan sa kanhing panahon? Kinsay nakapahayag niini kaniadto? Dili ba ako si Hiuba? Og wala nay laing Dios gawas kanako? Usa ka matarong nga Dios og usa ka manluluwas. Wala nay lain gawas kanako. Busa sa katawhan nga Israel sa ilang kapanahonan, ang ilang manluluwas mao lamang si Ginoong Hiuba, kay siya mao ang Dios. Ug asa man ipatutok mga kigalang mga kigusunan, syempre adto lamang ipatutok ni Ginoong Hiuba. Ang pruiba dinhi sa bersikulo 22, matud pa dinhi, tumutok kamo kanako ug mga luwas kamo, ngadto lamang ni Ginoong Hiuba. Tanang mga kinatumyan sa yuta, kay ako mauman ang Dios ug wala nay lain. Busa nining unang hugna nga panahon, dili ka makatudlo nga Espiritu Santo o si Hesukristo ang ilang giwali. Karon kay nabasa nato sa 9:4 ganina sa Roma nga sila nga mga Israelinhon na ilaha ang pagkainanak, ang kaduganan, ang mga pakigsaad ug ang pagkahinatag sa kasuguan. Sumala sa nakita nato sa Biblia ang pagsimba og ang mga saad. Israel, mao ba gyud ang katawan sa Dios? Israel ba gyud, Brad Eric? Og kung Israel man, daghan bang katawan sa Dios ni anang unang hugna nga panahon? Israel lang yun, Reverend, ang iyang gitukod o gipilian og dapit nga dili na pagabalhinon. Ug ang pruiba dinhi akong pagabasahon dinhi sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24. Ingon niini ang nakapahayag, ug ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel, ug magapahamutan kanila aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit, ug dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Sa 24, ingon niini nakapahayag,
ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel, aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan, ug ikaw Hiuba mahimong ilang Dios. O matinaw nga sa unang hugna nga panahon dili daghan ang mga katawhan sa Dios nga ilhon sa makaron nga muratag magpili-pili asa ka no nga nagkaguliyang lang ang lain-lain nga ngalan sa pundok pero si Kristo ra ang gituhan. Pero ning hugna sa gisgutan sa bersikulo 24 kapitulo 7 sa ikaduhang Samuel, og ikaw nagtukod diya kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan. Usa ra ka katawhan. Og sa bersikulo 10 kung balikan nato nga og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel, gipilian niyang dapit og magapahamutan kanila aron sila makapuyo sila kogol nga dapit og dili na mabalhin, dili di ay kay magkabalhin-balhin ba. Kung mauna ang katawhan sa Diyos, pananglitan, mauni ang PBCM. Ang dapit sa PBCM niya sa barangay San Antonio, sakop sa San Misamis Oriental. Dili na mabalhin nga mahapunta pa sa Danau. Kay kung mahapunta sa Danau, San Misamis Oriental, silingang barangay sa barangay San Antonio, sa to pa mo na ng ila ni Makarayo Padim, nga gikan sa PBCM, naglain, nagdukod og ila. Wala makapasar og dili nakasibo sa Biblia. Pagkaisgutan nga ang tagna pag mubuto na o matuman na, dili kay ang tagna tumanon pa. Busa mga kahigalaan, ilabi na kanimo higalang Nobyembre 4, kung karong panahon na ang PBCM morning Israel, obligado ang tao magpasakop sa PBCM kay mao lamang kini ang gitukod ni Hiuba kung kining panahon na sa panahon pa sa Israel nga moing ngalan. Og tungod kay dili man pagabalhinon sila sa maong dapit ang katawhan nga Israel, siya gyud si Hiuba mismo ang nagtukod. Og ang opisyal nga pangalan mga malamong tigpaminaw nasa unang hari 18:31, ang Israel mamaoy imong ngalan, sumala sa nakapayag niya na. Og kining katawhan sa Dios nga Israel gikuha sa pangalan ni Jacob. Paling pagbasa, Brad Kenneth. Atong pagkabasahon rin diri sa Genesis kapitulo 35 bersikulo 10 ang gingon, og miingon ang Dios kaniya, ang imong ngalan si Jacob, dili na paghinganlan ang imong ngalan nga si Jacob, kundili si Israel na mao ang imong ngalan, og siya gihinganlan sa iyang ngalan nga Israel. Usa nakita na to nga ang ngalan nga gikuha sa pangalan nga Israel gikan kang Jacob, Israel. May gingalan siyang katawan. Busa, kung gusto tang maluwas o mahimong katawan sa Diyos, magpasakop ta sa Israel. Ngano? Kay ang Israel lamang igalang Nobyembre 4, mao ang giila sa tanang katawan sa tibok nga yuta. Mao ang giila nga iyang katawan sa daghang katawan. Ang priban ni Brother Derek? Niyari birin akong basahon diri sa ang Biblia Seventh-day Adventist Church dinhi sa Amos kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 2, ingon niini ang nakapahayag. Pamatia kining pulong nga gipamulong ni Hiuba batok kaninyo o mga anak sa Israel, batok sa tibuok nga banay nga gikuha ko gikan sa yuta sa Ehipto, nga nagaingon, kamo lamang ang akong giila sa tanang mga kabanayan sa yuta, busa pagaduawon ko kamo tungod sa tanan ninyong mga kasalanan. Nakita no nga sila lamang di ay ang giila sa tanang kabanan sa yuta, ang Israel. Pero sa pag-ilaba, giilaba tungod kay labihan kadaghan busa ang ilanan sa katawhan sa Dios, labihang daghana. Pagka gamay ra dili na katawhan sa Dios, daghan ba gibasihan sa pag-ilan niya siyang katawang Israel ba deber so wala sa Biblia? Ni Arab, dili nga giila sila tungod kay labing daghan sila red, kundi sila ang labing jutay. Ni ato pagkapribahan sa Deuteronomio kapitulo 7 bersikulo 6 ngadto sa city, ingon niini ang nakapahayag. Matud pa dinhi, kay ikaw mao ang katawhan nga balaan alang kang Hiuba nga imong Dios. Si Hiuba nga imong Dios nagpili kanimo aron nga mahimo ikaw nga usa ka katawhan nga iyang panag-iyahon, labi kay sa tanan nga mga katawhan nga ania sa ibabaw sa naong sayuta. Si Hiuba wala mahigugma kaninyo ni magpili kaninyo tungod kay kamo labing daghan
kaysa tanang mga katawhan, kay kamo mao ang labing jutay sa tanang mga katawhan. O nakita na to ngang barahan sa pag-ila sa Dios ang katawhan dili ipasikad og daghan. Kay sa ilang dapit gamay ra sila pero di po ni magamit nila ni Hermoines Macarabradeber nga No. ang ilang kaluwasan dito sa super earth katuluhon gidak-on ning kalibutan. Doon ito ilalagay sa bagong sanlibutan, New Earth tinatawag na ang size nito ay 3 beses pa ang laki kaysa ating ginasayon ngayon na sanlibutan. Ang size nito ay 3 beses pa ang laki kaysa ating ginasayon ngayon na sanlibutan. Busa nituo ang mga anya sa pidim og rapture dadon ta ba? Busa nituo ang mga anya sa pidim og rapture dadon ta ba? Nya labihang hugakan nila. Mingon gamay ra man may kay nagbag-o pa man may nya ikaduha. Gamay ra man sama anang Israel. Di pod ka mo maong gamaya oy. Mga limbungaros man mo hambugiro pa gyud. Oo, kinopya ra man na dinhi mo nang ginganlan to sila mga kawatan sa pagpamatuod. Oh. Muna nga amo lang ning gi-remind para dili mo mahisugamak nila sa ilang wali-wali ka Espiritu Santo nga kinawat o kinupya diri sa PBCM. Nakaron. Balikan nato tungod kay sila man ang diyutay nga katawhan. Kung hisgutan ang pagkakatawhan sa Israel, katawhan sa Dios man ang Israel. Kung hisgutan og Dios, may Dios ba sa tanang yuta? Sumala sa Biblia, Brad Kenneth. Atong pagbasahon rin diri sa Kadawang Hari, Kapitulo 5, versikulo 15, ang gingon, "Og siya mibalik ngadto sa tao sa Dios, siya og ang tanan niyang kauban, og mianha og mitindog sa iyang atubangan. Og siya mingon, aniya karon, ako nahibalo nga walay Dios sa tanang yuta gawas sa Israel." Oh, bisag di ratatama no. Gi-highlight rin. Ana karon, ako nahibalo nga walay Dios sa tanang yuta gawas sa Israel. Ang Israel mauman ang katawan sa Dios. Ba man nga katong dili katawan tuwa ang Dios dito. Di sa ato pa ang Dios naalang sa katawan sa Israel. Kung ba pa ang Israel lagi ang PBCM, naalang sa PBCM ang may Dios o anaa diha. Ha? Mo nang atong gipakita ang unang hugna sa panhigala para mahibaw-an nato nga basta unang hugna sa panahon si Jehova ang Dios og ang iyang katawhan mao ang Israel. Si Jehova mo'y ilang Dios diyan ana. Og ang Israel sumala sa Biblia mao lamang kana ang pagaluwason. Hay nang puriba Brad Kenneth. Atong pagbasahon rin diri sa Jeremias, Kapitulo 3, versikulo 23, ang gingon, "Sa pagkatinuod, kawang lamang ang kaluwasan nga gitukod gikan sa mga bungtod, ang kagubot sa ibabaw sa kabukiran. Sa pagkatinuod kang Jehova nga atong Dios anaa ang kaluwasan sa Israel." Oh, nakita na to. Gi-highlight na to, yellow, sa pagkatinuod kang Jehova nga atong Dios anaa ang kaluwasan sa Israel. Hain ang kaluwasan sa Israel. Kinsay muluwas sa Israel? Mo ang Dios busa ang Dios ni anang hugnaa, ni anang unang panahon. Siya ang mudala sa katawan diha sa dapit nga gipili nga mao kana ang Sion nga gipalunaan sa katawan niya nga mong Israel. Hain ang prueba niya na Brother. Ni ang prueba ni Ana Reb sa Jeremias Kapitulo 3 versikulo 14 ingon niini ang nakapahayag, "Bumalik kamo o mga anak nga masalaypon, nagaingon si Jehova, kay ako mao ang inyong bana, ug ikuha ko kamo og usa ka syudad, ug duruha sa usa ka panimalay, ug dad-on ko kamo ngadto sa Sion." Busa mismo ang Dios nagpahayag sa dapit, dadon ko kamo ngadto sa Sion. Nini ganing panahon na karon, daghang nag-angkon ng Sion, maharlika, sayon, hasta diri dapit sa prosperidad, ain pa, nga nag-angkon nga mga spiritual division nga Mount Sion kuno. Maro ang gisgutan sa Biblia, ang Israel. Pero kining gisgutan nga Sion, unsa ang kahulugan sa pulong Sion, Brad Eric, sumala sa nakapayag sa Biblia? Dinireveren atong susihon kung unsay kahulugan aning pulong nga Sion dinhi sa Bibliang Katoliko.
diri sa maayong balita Biblia, diri sa listahan sa mga pulong. Ang pulong nga Sion, una, ang ngalan sa usa ka bungtod sa Jerusalem, ug ang ikaduha, laing ngalan sa siyudad sa Jerusalem. Kung mao, ang Sion di ay muna ang bungtod sa Jerusalem. Ikaduha, laing ngalan sa siyudad sa Jerusalem. Mo kana ang dapit din diha gipili sa Dios. Dadon ang mga katawan dito kay gusto sa Dios nga maipon sila. Diha lang yun anang dapita sa Jerusalem o Sion. Nga naman, tungod kay ang Sion o Jerusalem, mo kana ang pinili nga dapit sa Dios. Sayan ang prueba, brother. Ni ang prueba rin, batong pagkabasahon sa unang hari, Kapitulo 11, versikulo 13, ingon niining nakapahayag, ugaling dili ko gisiun ang tibuok gingharian, apan muhatag ako og usa ka kaliwat sa imong anak, tungod kang David nga imong amahan, ug tungod sa Jerusalem, unsang Jerusalem, nga akong gipili. Busa matinaw ang Jerusalem o Sion ang dapit sa Dios. Din dito niya dadon ang mga katawhan. Og tungod kay dito niya dadon ang mga katawhan. Kinahanglan ang mga katawhan muadto dito. Kay kung ang direksyon sa dapit nga dili mao, wala ka magsubay sa kalig-on. Ayon ang priba Brad Kenneth sumala sa Biblia. Atong pagkabasahon rin, diri sa Salmo, Kapitulo 84, versikulo 7 ang gingon, na nagpanlakaw sila gikan sa kalig-on, paingon ngadto sa kalig-on. Ta sa tagsa kanila, mga tubang sa Dios sa Sion. Oh, kita na to. Ang mga tao, kay obligado man ka nga dadon gud sa Dios ang makatawhan dito sa Sion, nga gitawag og Jerusalem o siyudad. Ang mga tao na nagpanglakaw sila gikan sa kalig-on. Asa? Paingon ngadto sa kalig-on. Kay ang direksyon husto man tagsa-tagsa kanila mga tubang sa Dios sa Sion. Kay ang Dios naa sa Sion. O sa Sion ana ang iyang katawhan nga Israel ug maghiusa ang tao diha sa Israel. Kung wala ka sa dapit sa Sion, wala ka naglakaw sa kalig-on oy. Kung ang Israel morning PBCM, ang dapit Barangay San Antonio maulugan ng Sion, ug moadto kas na wala ka magsubay sa kalig-on oy. Nakas gabok nga mga pamaagi. Munay tinuon. O hain pang mga reliyon karon kung hisgutan nato ang ehemplo sa Israel. Na karon kay mga tubang man di ay ang tao sa Dios. Gipiho ba gyud nga ang pagpangatubang obligasyon sa katawhan sa Dios nga Israel nga moadto sila sa Sion? Brother Eric, wala sa Biblia? Gipiyo gid rib ug ang prueba dinhi akong pagabasahon sa Biblia Seventh-day Adventist Church dinhi sa Amos Kapitulo 4 versikulo 12. Ingon niini ang nakapahayag, busa mao kini ang pagabuhaton ko kanimo o Israel, ug tungod kay kini buhaton ko kanimo, pangandam sa pag-atubang sa imong Dios o Israel. Nakita na to nga pangandam sa pag-atubang sa imong Dios o Israel. Ipaatubang sila. Pero asa sila mulakaw? Dito sa Sion o Jerusalem nga pinili sa Dios. Og tungod kay aduna may pagpangatubang, kapila ba sila moatubang sa Dios kung moadto sila sa dapit nga pinili sa Dios nga mao ang Sion o Jerusalem, brother? Makatulo ka na reb sa usa ka tuig ni atong pagapuribahan sa Biblia dinhi sa Exodo Kapitulo 23 versikulo 14 kama 17 diin makatulo sila mga tubang sa matag tuig sa Dios reb niya sa versikulo 14 matud pa dinhi makatulo sa usa ka tuig magafiesta ikaw alang kanako. So ang pagpangatubang di ay tungod kay fiesta. Dayon sa bersikulo 17, makatulo sa usa ka tuig mga tubang ang tanan mong lalaki sa atubangan sa Ginoo nga si Jehova. Busa sulod sa usa katig adunay katulo nga mga tubang. Sa samang paggagusab sa PBC brother. Nakakita tulog kahog na rin matag tuig. Matag tuig sa bulan sa March 10, August 19 ug ang December 29. Nakita nato nga adunay tulo kahog na ingon ana lugar ang sistema og karon nganong dito mga tubang tungod kay dito ipag-alagad sila sa Sion. Ngano man tungod kay diya sa Sion naa ang Dios nga mao si Jehova. Wa di mabulag ang dapit di naa diha ang ilang gialagaran ug sila pod. Ayon ang priba Brad Eric sumala sa Biblia.
Diniribirin akong pagabasahon sa Biblia Seventh-day Adventist Church dinhi sa Ezekiel Kapitulo 48, versikulo 18 ngadto sa 19, ikama nato sa 35. Ingon niini ang nakapahayag, og ang nahibilin sa gitason sama sa balaan nga halad, napulo kalibo paingon sa sidlakan, og napulo kalibo paingon sa kasadpan, og kini anha sa sikbit sa balaan nga halad, og ang abot niini pagakanon alang kanila nga nanag-alagad didto sa syudad, og sila nga nanag-alagad sa syudad gikan sa tanang mga banay sa Israel. Manag-uma niini. Nupos kita ganyan. Gihisgutan sa nakasulat sa Biblia. Ug sila nga nanag-alagad sa siyudad. Ang Jerusalem, siyudad man na. Gikan sa tanang mga banay sa Israel. O di sa siyudad sila mag-alagad. Kung sa pagkakaroon pa sa PBCM, sa barangay San Antonio sila mga alagad. Kaya naman ang PBCM. Napod si Master nga gila nga Espiritu Santo. Katumbas lugar niya na. O ang priba. Ngano sila niya ng siyudara mga alagad. Katong Israel. Unsa ang naa sa maong siyudad, Brad Eric? Dinhi akong pagabasahon kining bersikulo 35 rib atong ipadayon. Kini mukabat sa napulo og 8,000 katangbo ang sukod maglibot, ug ang ngalan sa siyudad gikan ni atong adlaw mao si Jehova anaa diha. Busa sa siyudad nga mao ang Jerusalem nga giingog Sion, si Jehova ana diha, dili ang atong Ginoong Kristo, dili ang Espiritu Santo sa unang hugna nga panahon. Og si Jehova dili pwede alagaron bisag asa, sa kamaturan lamang siya alagaron. Sa prueba, Brother. Ni ang prueba ni ana reb ato pagabasahon sa unang Samuel kapitulo 12 bersikulo 24. Kahadluki lamang ninyo si Jehova, ug alagaron ninyo siya sa kamatuoran, sa bug-os ninyong kasing-kasing, kay huna-huna akong unsa kadagko ang mga butang nga iyang gihimo alang kaninyo. Busa higalang Nobyembre 4, among gipanghinaot nga nalamdagan ka sa kamatuoran nga sa unang hugna nga panahon, mahihuba man ang ingalan niya na Yahweh, walay Hesukristo o Yawa o Yehuwa, unsa man, Iyaba. Ang tanan gidawat namo, pero kana nga pangalan nga una para sa katawan sa Israel, o mao kana ang ilang manluluwas, si Jehova o unsa man nga lana. Sa sunod ato ipadayon, kung kining hugnaa wala ang atong Ginoong Kristo, nganong dunay ikaduhang hugna sa atong Ginoong Kristo, ug nganong aduna pay ikatulong hugna sa among panahon sa Espiritu Santo. Ipadayon lang pagsunod aron makita o mahibaw-an nimo ang kamatuoran. Miabot ng oras, sa ngalan na lamang sa among magtutulo, Divine Master Tomas D. Yunes Sr. Kini ang inyong alagad, Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio, og salusab sa kauban nga mga ebanghelista. Kini ang inyong alagad, Ebanghilista Brother Eric Camos. Kini usab si Brother John Kenneth L. Mangalos. Ug kiniusab inyo igsoon Ebanghilista Brother Debs Rizaba, moingon na lamang hangtod sa sunod kay gayon sa sabang takna o sa samang istasyon. Dagang salamat sa iyong pagtagad, mga kahigalaan ug mga kaigsunan.